Hello mga igsoon! Welcome to my vlog with Nikay the Upat Katiil. Nari ko i-share kaninyo kabahin sa amo ang relasyon ni Nikay sa iyang pag-abot o karon. So dako gyud kaayo ang kalainan sa ako ang gibati para ni ining amo ang dugi nga upat katiil. Sa pag-abot ani niya sa amo dili kayo ko ganahan tungod kay di ko ganahan og saba o di po ko ganahan nga maka saog iro tungod kay usahay busy man unya mabiyaan siya. So sa ato nga tayma, pila jud to ka semana nga lain jud akong feel sa ani nga iro, di jud ko ganahan niya, nakaingon gud ko nga pwede iuli lang ni sa naghatag kay para wala nay langas nga mulangas dinhi ug ato nga tayma in town na hiubos kay bawo jud ko nahiubos ako isuon mo ato nga nanga jud ko pasaylo sa Ginoo kay dili jud nako mapugan akong gibati nga di jud ko ganahan ani nga iro ug kabalo mo nga isuon ang Ginoo maayo naa kami na matikdan nga butang di sulod sa panimalay namo nga dili di ay maayo nga naa sulod sa panimalay. Usa kini ka mga design nga dili Christian symbols sama sa occult symbols. Ma-search ra ni siya sa Google mga isuon. I-search lang o kung naa mo ani sa inyong masinina, inyong mga butang, mas maayo inyo siyang i-out. Kay kining mga symbols usa kini kaagianan sa kontra sa Ginoo nga mao ang away kung balihon pa kay bawo na mo unsa na makabantay mo niini mas maayo inyohang i-dispose. Unya mga isuon, grabe jud after sa akong pag-out ato pagkaana yung nga taknaa mga isuon akong nabati sa akong kasing-kasing ang kaluoy konsensya sa ako ang nasulti ug nabuhat nako sa ani nga dugi kay grabe jud istanan di gyud siya maayo ang akong gibati ato nga time pero after sa pagpagawas nako sa butang ug ako siyang gikat ako siyang gigunting nawagtang ang akong dili maayo nga na feel para aning iro ako kayo ko pasalamat sa Ginoo karon tungod kay gihatagan ako niya og instrumento nga makaguide nga og makatabang sa ako ang pagtuo nga sa Ginoo nga amo ko pang mapaladman ang ako ang pagtuo og pagsalig sa Ginoo. Pasalamat kay ko sa Ginoong Hesukristo sa iyahang paggabay, pag-uban ug siyang pagpanalipod kanako ug sa ako ang pamilya ug sa tibok nakong pamilya. Busa mga igsuon, kung naa mo ana mga occult designs nga sa inyohang naana makita sa inyohang mga sinina o inyohang mga butang kinahanglan gina ninyong i-out o inyong i-dispose pero with proper disposal, mag-pray, prayer for protection. Then, mag-pray ka sa decommission prayer, Apostles' Creed, Our Father, Hail Mary, Glory be. And then, butangan nimo og holy water ang mga butang. O ikahuman, imo siyang gubon, then imo siyang ilabay niya. Maghunaw jud ka og holy water after nimo sa pag-decommission o sa imong paguba sa gamit nga imong iglalabay. So mao ni siya mga isuon, mas maayo nga salig lang kita sa Ginoo ug dili na ta mo salig sa mga lucky charms, mga paswerte-swerte kay ang Ginoo ra man gyud naghatag og grasya. So salig lang ta sa grasya sa Ginoo, salig ta siyang kaluoy. So ang ako ang pag-ampo nga kanunay ta mag-ampo sa chaplet prayer ug sa Holy Rosary. Nga igsuon atong hinumduman nga gihigugma kita sa Ginoo ug ang atong Ginoo maayo, maluluyon ug mahigugmaon bisan unsa pa kita ka makasasala kung moduol lang ta sa iyahang mga sakramento nga walay pagduha-duha pasayloon gayud kita kaniya. Busa kanunay atong hinumduman ang Ginoo nahigugma kanatong tanan. God bless!